Hello guys, maayong odto karon alas 12 naman siguro. Maayong odto guys. So nya dapit guys madto ko sa sentro kay madto ko sa kuan sa ni sa Samsuri ko guys kay ngano natingala mi sa mo ang bell atong last month is among bell atong lang last pa jud ang among nabarian is 1,400 ra kapin. Nya wala baya mi nag-andar og ref guys kay gadayet bay ko ato nga time bisag karon nagsugod na kog diet dayon akong bana pod dili na siya hilig og kanang bugnaw. Wala na mi nagbugnaw guys sukad nga nagbalik ko og diet. So wala mi nag ref dayon kung mahotdan migsudan mo diretso ra mig adto dito sa sentro wala na mi nagpundo diri guys kay usahay ang ako ang akong dingog kaya ako usahay guys akong bana kuan ba na siya guys kaning mobiyahe na siya mo travel so dili siya diri matulog niya ako pod kung wala diri akong bana akong kanon guys is bread ra gid na sliced bread dayon gatas itlog ana dayon kanang mga bratohon nga prutas mo ora gid na kay nag back to diet lagi ko so munang wala jud dili jud kalas among kuryente guys and usay mag aircon man gani mi kanang na akong bana niya akong bana god man og na akong bana Sabado atong Friday na siya sayo sila ning ulit Thursday din Friday Saturday Sunday unya ing pareha karon na nga panahon pating inita mo matulog na akong bana mag aircon kadyot ra kayo tanatog duha ka oras ana so unsa man akong tutunan so gamay ra gyud ang amo ang ma-consume sa amo ang kuan guys amo ang kuryente so ako ang gilantaw sa bill lahi ra gyud dayon ning ana man tong tigreding o nga unsa daw ko namong mga gamit ingko nga among mga gamit kay electric fan ra dayon wala mi nagref kay wala akong bana kanunay diri ako pod wala ko kanunay kay didto ko magtambayan sa tuburan kung wala akong bana mo ko diri magabi usahay dayon mo to siya nga gamay ra magud inyong bill ako siyang giignan kung say gamay nga bill nga ning dako man gani na ning kag ning gamay atong last month pod mo pod imong giingon di mo to miingon siya nga ipa-kuan na lang na ipa-check na lang na inyong meter ma'am kuan paadto daw dito sa PC na ikuan daw kuno kaning unsa ni nabugo naman kuan ni ako daw na i-complain dito din mo to mi anak ko nga sige maadto ko niya mo to dali og kaligo guys nagkuan ko kay maadto ko dito niya kay natunong man guys nga kuan man pud karon alas 12 naman so magpaabot na lang kuan ni og alauna hapit naman pud alauna ay ako mulakaw niya kay ako ra man usa mulakaw guys kanito mga burloloy ato lang sa ning tangtangon guys kay sa panahon karon delikado na tangtangon nato ni ato ning ilisan kay dugay-dugay nang guni wala na suot nako guys nakatambay ra so karon ga vlog man ta magsuot-suot pud ta kay para ignon pud ta nga dato kuno hay pobre gud da klaro gyud kuan na pobre beta ibeta dato nagkamang beta sa kapobre di ba ibeta mga felon rich ana tinod mo pud na mao to nga kuan guys maadto ko nya dito akong bana man ta ang mohapit ka ganina guys kay mag-uul man na siya mulakaw ko inaani nga kuan nga perting pagkainita kay kabalo gina siya guys nga di jud ko magpayong kay ngano ang payong malimtan pila ka payong na ang nalimtan ako guys mo di jud ko magpayong unsa ka init na nga mulakaw ko di jud ko magpayong bahalag masuko na siya di pa sa di jud ko magpayong kay naglawid ko atong payong nga akong paborito nga payong nga perting paggabaga guys nga nabili na ako sa motor nga wa na gyud nako naambot og asa nakato kinsa nakapunit ato perting swertiha kay kung palit ato perting baratuha moto nga di na jud ko magpayong guys na payong na mo diha pero di na jud ko magpayong moto nga wala man nakahapit akong bana kaganina kay busy kay sila sa Monday busy na siya guys kay kuan man kanang daghan og kanang asikasuhon ang iyang busing ana so ako na lang gimadto ani dito madto ko sa opisina pagkahuman mo diretso ko sa tuburan guys mo laag ko dito kay mag-checks me sa ko ang sister nagchikaratis me oto nga mulaag ko dito guys kay dugay-dugay nang pagkuha kalaag dito og kanang magdugay bitag chismis guys kay og naa kong bana guys dili ko kalaag dito og kanang dugay nga magchismis kay og maabot na siya gikag opisina mo iguran na siya mo adto sa kong mama magpakita dito mo amin then magchika na sila sa kong mama then mo kape na siya dito kadyot
pagkaman hindi siya uli na tapalangga mura bitog na ibata ga paabot diri sa mua nga mga iro ram mga iro yung nagpaabot yung hindi na siya uli hinon ako musabot man kuno kay kapoy man na iyang trabaho kay driver baya so siguro mo pod iyang gusto kay mupahaway siya dayon. So, mauna, adto po dyan, adto po na siya mo dito sa tuburan kasi, man dyan ko na niya sa tuburan pagkuan, pag na ako dito, ako gina siyang pakanon to daag panihapon, kay para pag-abot diri, ang akong atimanon, ang mga iro na lang, may akong pakanon, ang siya, human na ati siya, mag-ilis na siya, manirapo siya, di, man ako na siya paimasaon, og kanang gikag trabaho guys, ako rin na siyang pahugason sa iyang kuan din ha, di, pailisog brief, di yun, manot brush, ana din, trapuhan, din, alcohol, ana, nako na siya pa masaon kay wala man kuan guys wala man mi kanang kuan diri kaning di kurente nga init nga shower wala man so ako ra na siyang kuanon kay kung mag-init-init pa ko guys ika na lagi nga budget sa kurente no kay ning dako ang kurente karon muna ko na siyang trapuhan usay kapuyan ko siya na magtrapo ang likod ra niya kung may akong trapuhan kay total kabalo na siya mutrapo siya mga diri ang likod ra akong trapuhan kay ako po nagatiman ko sa mga iro kung pakanoon pagkahuman ana guys mag-ilis na siya magpahaway na din na siya sa kwarto na dayon na siya din ako po magpakaon ko sa mga iro pag man ako tanan-tanan pakaon sa mga iro nga imbes nga mamanwas pa ko og gawas manglimpi pa ko gawas ana manawag man dayon na palangga dali na diri kay magpahaway di na ko makabanwas sa kuan sa gawas pag man ako sa mga ero manirado mi diri sayo kay kung sa kwarto mi magtambay guys sayo mi manirado gawas og diri mi sa sala kay dugay mi manirado ri sa among mindor sa kwarto man mi nagatambay guys kay tungod lagi tong travel sila so dito ko sa kwarto nagatambay dito ko magtan-awan og TV dili diri sa sala mo to nga kuan pasalamat po ko karon nga day kay sila nag-travel baka tomorrow pa daw sila mag-travel pero okay ra na dala ra nag-carry ra na kay naana naman pag ko diari ang bata di man gud na ko makuan kay kilantan man siya pero okay ra kay dire man gud sa mga sa mua guys magkinaunsa simba ko palayo among mga silingan duol ra kay dire sa kilid nako na itawo sa kilid nako na itawo sa tubangan nako na itawo nya napag yung CCTV o si kuan ra jud kaayo mga kuan ra kita secure gid kay ta ra gid ta as in mahadlok o di jud pug ko mahadlok kinaunsa gyud nang mitras sa tay kasukol simbagay basta lagi kamang-kamang ba mo na nga di ra jud ko mahadlok guys kay nakaatbang ra gid ang CCTV guys ra jud ko mahadlok no to nga kung ba nalipay kay siya guys kay pag text sa iyang amo ning message man na iyang amo og morning sa tunga oras pa sa morning to mga 5:30 morning kaganina ingon nga roll sa kuan rataha sa pisaw rata parting lipayan siya ay salamat palangga sa pisaw ramit dire sila sa pagadian muna ilang main office kanang diri sa Balintawak ta sa pagadian diha ra sila karon umara daw sila ko mo tuming anak ko nga para malipay siya maayo ko nga pakadili pud mo didto matulog ug sa kuan palangga ug sa gabi kay Tuesday man kay katurabang nag-travel mo every Tuesday biya manguli ni siya nga may unta palangga kay para na kay kauban ko nga ay bisan pag wala koy kauban palangga okay ra man ko di ari wa mo koy problema kay isig kilid na to tubangan na may silingan kaya oy wala may problema sa kuan niya dana silingan na mo sila katong bata kauban ako matulog isingot ko guys kay dili na ko ni pandaron guys kay kusog kayo mo ana niya gablag ra ba ko mauto nga dili ra ko madlok guys pero nadaan na pud sa kilid igagaw sa kong bana niya duol ra kaayo ang ilang kuan sa mong kwarto pila ra pagsinggit ana sa balay na sa kong magulang sa Vegas guys pero ang nag-abang ang auntie sa ko ang bana katong naa sa Amerika mo nagbayad ana every month and ang nagpuyo igagaw ra pud sa akong bana first cousin niya kay ang father ang father sa akong bana kay magsuon mauna nga dolar kayo pilaray pagsinggit o magkinansa pero sus simba ko rapid buwa po na nahitabo sa mga adres sukad-sukad ginoo ko labaw maglingkod ko anamong tires ginoo ko ang sa mga bata may strikta kayo strikta sa akong nawong strikta pero ang tao nga nakaila gyud sa kuha na mo sila rin maka-judge sa ko ang kagalingon ang tao nga nakaila gyud sa ko ang katong mga tao nga dili mga traidor katong mga tao nga tinuod sa ko bitaw nga kanang bisag sa tubangan tinuod bisag magtalikod ko tinuod aka na mo ni nakaila sa kong batasan katong best friend nako dito sa Cagayan sus kaila ito sa kong batasan kay pila ka tuig na mi ato nag-friend gikan mi og high school hantod nag-college na lang hantod nga minyo na lang kami ra gihapon so kaila to siya sa kong batasan kay nagdugay man mi
Muna nga ang mga bata diri magtambay ko di sa kuan sa tiris na napud si auntie katong kuan. Maluoy ko sa mga bata mo na panawgon ako ko dali mo diri niya say nako slice bread nga katang magpalit mo ko tag duha ka bukas slice bread din ako ang tawagon sila ko dali mo diri mo tapok mo diri ti unsa mo nadlukon mo wala man ti oy isog man kay kag nang isog na akong pagila mo diya akong pa kuan non di tagaan ako sila kanang kuan slice bread ayon akong timplahan og juice lipi mga bata oy ug sa diyang nangaanad na taga-agi diri mapit tinay makaunte karon unya naatuon niya unya wala man ko lakaw man ko tagahapon gyud na man diri ug naay makaon mahatagan ug wala gyud nya ako ang grocery kay hurot hapit naman na hurot nya unya kung unsay kuan ato sa kung bana kanang lakaw nila og didto gid sila matulog sa kaning kuan sa lapuyan na di man ko mukaon guys magkuan ra man ko unya mag oatmeal ra man ko unya so dili na ko mamerkado magkuan ako niya ra ko mamerkado pag muli na akong bana kay og mag-travel na sila karon ugma sa buntag kuan pa na sila muli kun dili Thursday Friday kay diri man sila nagtambay karon nga Monday man karon so ana na lang guys mag-ana lang ko Hi Diyos ko Lord init kaayo pero okay ra makairi ra na ang init kani ako mga brololos guys kani ako ni pangwaon guys kay ngano mag-hike taan nang kuan dira highway diri mag-hike ko diri ani sa mga shortcut di ani mingaw ra ba kaayo ni among lugar so simba ko palayo hulboton ni atong mga kuan na mura may magipamunit ni guys nga turo ba ning haguan to nga magsuot ra ko og kanang nampok isa ka kwintas guys nga kanang dili siya makuan pero nindot ko ni siya nga kwintas mo ni akong suoton karon nga kwintas asa to kani guys mo ni kung suoton karon nga kwintas kuan gyapon ni siya guys original dili ko bugira ha pero istorya ko tinuod mo ni akong suoton karon mulakaw ko guys di ko mo suot ani guys kay ako ra ba usa ay bisan ganig na akong bana guys dili man ko magsuot kay ang panahon karon guys sukad nga di na si Duterte guys perti na yung pagkahadloka mo nang kita na lang muli kay unya ra ta mo kuan og kanang nanay na hitabo na to hoy ang pagmahay na rabas sa ulahi wala gaon na munang ikay na lang tadaan kay maimpas unya ta simba ko playo lang saon na lang na oo na kani kung suoton niya silak man gyapon siya kuan ni siya guys basta nindot ni siya guys buo na ko ni balik na kun sa kong kaban narang kaban ani guys ako ni ibalik ay delikids na kani akong relo ako ni ibalik akong relo kay delikids na maimpas unya ta kani akong bracelet balik na to ni kay si manang magdikay ta mas naman yung mulakaw nga simple ta kay kaning mga ingon ani nga mga kuan guys kuan kini sa mata sa mga bad people kanang silaw kini sa mata nila nya maglakaw-lakaw tag mag-inusara agoy nisud mo madala-dala ta og kuan nga mga dakpan pud ta so munang kita na lang mulikay di ba unya kay taas-taas man ni atong time guys diri ra tataman so amping tang tanan guys kay alauna naman pud guys mulakaw sa inyong manang kay asikason sana mo ni ang amo ang bill nganong naabot o ingon ana nga price dili magud pud maayo guys okay ra on taga aircon mi permi nagref me o unsa pa imong gipanggamit talag sa na mo ni pandaron imong component kay kana lagi nagkatiguwang na tang saba kaayo ana muna madto ko dito kay sa una pud guys napoy nahitabong ngayon ana gihapon ang kuan guys nga ninda ko og kalit ang among bill adto na ko dito guys kay bulo mo guys pag compute imbes nga among bill na ang pag grading diri is 2,000 kapin pag compute guys nahimo ra og 1,400 tan-awa pating dako ano muna maadto ko dito complain ko dito dili pwede kay maanad na sila nya bag-o ba anti grading guys bag-o unya ang amo ang meter po dili na maklaro muna akong i-add to dito ipakalibrate na ko na una madto ko dito bahalag init kaayo ako anang so diri ra tataman guys amping tang tanan salamat sa kong mga supporters ha sa kong mga followers sa nag-follow sa ko ang Facebook page Facebook account akong reels guys okay na verified na akong reels kagabi pa na ko nabantayan guys nga sus Ginoo ko nabilar ko og kuan sa ko ang reels guys kay wala dai na verified sige ko og kaning downloads ko ang kanya wa na verified kagabi okay na verified na siya so
Sa akong TikTok guys, ako pa na i-check akong TikTok. Ang ako ang YouTube channel, okay na. Verified na akong YouTube channel. Naghulat na lang ko sa kuan ani signal, unsay kuan ani. So, amping tang tanan guys. I love you all. God bless. Bye everyone.